Ay nasayod sa akong kinabuhi ug siya ang nag-aga kanunay sa ako. Mao na yung ako nga kakuan og sakto man to ingon ni Brad Titi nga hinampas o nga padayonon kita diha sa pagpangalagad bisan si kinsa nato kay si Satanas kanunay man ginadiha sa mutintal ka nato kay si Ondo pa dili siya kayo siya makiguban siya sa mga dautan nga tao pero dili pormaminti kay iyang libaya kay nasayod naman puntaan ng mga tawhan nga maoy ginay ila o kita mo koy ato nga padayon ta dinhi sa pagpangalagad bisan sa ginagmay natong pagtuo kada usa ligon kayo nga ihatag sa Ginoo sa tuwa ana ra man siguro kay bisan dako pa kayo kung gikulang sa pag-istorya. Kana nga ako ipa sa inyo agay ko ito.